Để tambok lah, namanya kolumna dia. Oh, tes udah nam buku. Bantion. Nay. Grabe na ako. Nagkuyog pos lagi oh. Mga agaw, gusto mabugrag ang bagungon? Huwata ninyo kay manguha mi diri sementeryo. Yes! Sabi gagmay bitaw. Di naman upoy. Kebukod. Direk tambok lah, namanya kolumna dia. Bantion. Dari anak tado talaga oray, basta daw sementeryo. Pwede na muli ay. Nay. Bukan berapa? Basket. Oyok ke butong. Ya. Gini. Ikaw. Ikaw. Grabe na ako. Nagkuyog pos lagi oh.